aton tagag pagtagad mahigala ning atong duga mga hisgutanan karon. Arita mahigala sa paghisgot ining mga panghitabo sa Senado. Kay medyo grabe gyud obvious man gyud kayo, no? Dili man kinahanglan mahigala nga imong analisaron og maayo. Nga kining mga senador nga under mahigala sa Gatchalan Block, kadto mga senador sa majority, new majority, wa gi problema sila. Kabantay mo, og mahisgot ka mahigalag campaign materials, mas dako man ni nakuha sa Tulfo day. Numdo mo? Og ang uban nga mga nanagan mga higala nga, labi na katong gikan sa administration. Kay kana gud mahigalang mudagan kag pagkasenador, dunay mga muamot sa nimo ana, kay di man nimo malalim ganun libot ka sa Cebu, Pilipinas, nya mga advertisements pa og uban pa mga campaign materials. So issue na yung mga higala kung si Marcolita mo issue, pero kung ari sa mga senador, kabantay bagod mo mga senador nga di sa majority block, di mahigala sa new majority, wa gyud issue. Si Chis Escudero na issue man to permiro, pero dito pa to panahon pa to sa dihang diya pa sa spikas. Pero karon pagbali ni Chis, naabay issue na. Si Joel Villanueva, ayahay na. Kisamay mo tuo mga kagalaan nga inunta si Joel Villanueva ni kalit na nagbalhin dito kinalamdagan sa iyang hunahuna. Ato lang niagi kitaw katawa mga sukitig paminaw. So, kining mga senador, ato ni pakita gamay ning sa mga senador sa minority dong. Malagmit kini majority mo naman yung bago majority. Kini ang minority. Malagmit mahurot yun ni sila. Kay tiya mo na sila may permirong majority kay sila man may 13. Niya kay wa naman sa bato. Di naman ni makatunga sa bato. Kay mutunga mga higala giingnan magmutunga gani sa impeachment dakop dayon. Si Jinggoy mahigala preso. So naiba na nandaan. O kunya, ilang giplanuhan nga pasakaan sa kaso mahigala si Ruben Padilla og Cayetano kay mao mga higala hinungdan nga nakaiskapo kuno matud pas bato. Straight to the point. Kana lalisunon pa kay mahigala bisan kana nga bato kay ICC mo nga warrant pangsugit ti paminaw. Valid ba na o di pa? Dili ba? Hantud na Supreme Court wa pa gyud mahigala mo hatag og kumplitong tubag labot ana kay nakapinding pa Supreme Court ang kaso, ang main case. Nakapinding pa hantod karon, but with due respect Supreme Court, busy sad kayo Supreme Court mga kagilaan, dili po nato sila karakara, labi na kining natad politika mga ani. Maunahon ng Supreme Court ay may karakarahan inyong pamulitika ha. Ay may apil-apila ninyo ha. So salaktod si Bato og si Jinggoy wa nay labot din napita. Di na masakatunga sa Senate. Pero appeal sa counting sa 2/3 votes. Kay mo may giingon sa Constitution. 2/3 of all its members. Karon ang mahabilin mga kagalaan kining siyam kay ni ambak naman po si Joel. Ibanan pa yun Ha? Kay pasakaag kasos kay Tano, pasakaag kasos Ruben Padilla, obstruction of justice kuno. Ila pong gitira sa Marcolita mga kagalaan. Pasakaag kaso. So kinsa may mahabilin? Kinis Bungo, dool-dool sa tinuod nga ila pa ning gukuron. Unless mo balin Unya kini si duha ka bilyar, delikado man mahigalang piton sa ning duha ka bilyar. Si Loren Legarda piton ang iyang anak. Tanaw na ko sa Amy Marcos ang siguro mahabilin ining kalakiha Una sa ay like appeal sa Amy Marcos kay igsuon na ba ng BBM? Kaya kita lang katawa mahigala ha. Hutdon nila ni kining minority block. Tanawa, ginahinay na mga sukit ng paminaw. Unya, tuwag ka sa majority na bagoy, gipasagag kaso sa majority, ayahay kayo dayo Kunti hayahaya, no? Straight to the point. Nakaroon sa ako nang giingon, gitagsa-tagsa na sila, hangtod mahurot tingali ni mga kagalaan sa minority. Tanaw na ko, kay kinis kay Tano, ilang pasakag kaso og si Ruben Padilla, kay maoy hinungdan ko no obstruction of justice nga nakaiskapo si Bato. Si Bungo, pwede man yung mapasakaag kaso nila. Na naman ni ICC dahi nga, kwan. O ino na lang ni Bungo, ipadaka sa ICC, delikado ni. So, gakawil-kawil na sad ni. O niya, kini may ganang duha ka bilyar. Ilan ning gukuron,
Mahimong magukod na ni. Tanaw na ko, murag spiya kay Tano o si Amy Marcos na siguro duhay mabilin na ni. O Glorin Ligarda, pwede po nilang piton la si Leandro Libiste ang anak. So mahurot ni mga kagalaan ng Diaz minority. Pero bisag mahurot, pabilin nga inig-impeachment mga sukid di paminaw, ang buto, 2/3 votes of all its members gihapon. Straight to the point. Kaya ang tuyo sa konstitusyon mga kagalaan nga, dunay independent o dili rubber stamp nga legislative department mga sukid di paminaw. Ang impeachment court dili basta-basta lang mga higala nga matandog sa naas gahom. Kay ba man kini bitawng mga tao mga kagalaan nga magsigig ingon nga mausab na ang kwintada. Kawa naman si Bato o si Jinggoy. Kini mga tawhana nga moingon nga mausab ang kwintada, ila po ng baruganan, apan ang konstitusyon klaro man, 2/3 of all its members. Wa may vacancy na tabo. Bisa pag imong ipapriso sa Jinggoy. Bisag ipapriso pa nimo na sa Marcolita. Wa man sa matangtang pag senador. Kay kung imong basihan mahigala nga wa na matangtang na pagka di na kabutal kay nga priso, pwede man ang ihulot og papriso Marcos. Di mahimong wa mag-serve sa iyang purpose, na defeated ang purpose nga doon na mga higalay legislative department independent from the judiciary and from the executive. Straight to the point. Munay rasyonale diha. Kay mingon ka mga kaigalaan nga di man mausab na ang gidaghanon. Di man mausab. 2/3 of all its members man. Gawas og mamatay ng senador. So dunay vacancy na diha or ni-resign ang senador or na dunay expulsion nga nahitabo or incapacitated siya. But wa niya anang upat. Pabilin siya mahigalang counted. Nya kini pong uban ilang opinion, ato na sa respetaran, gusto po sila nga maibanan na, pero kasabot sila na unsang hitabo ang anong naibanan. Minsan, ang denominator lang, mausap na, 22 na lang, or 20 na lang, or 80 na lang. Kasabot sila pod nga ang pag-iban mga higala, nahasupak pod mga sukid tigpaminaw, laliman kang gamay ang denominator tungod sa gaho mga higala sa executive department. So na-defeated ang purpose. Kung mauho na mga sukid tigpaminaw mo na nga ang konstitusyon ang klaro gyud nga 2/3 votes, 2/3 of all its members. Dili apektado mga higala ang denominator. Straight to the point. Kay pwede man niya mga higala kung og ingnon nimo nga apektado ang denominator kung mga priso na mga senador, ihurot nagpapriso niya na. Nakapastada na gudaan sa Buying Remulla sa ombudsman. Bisag kinsay gustong buying papriso daib, pasakaag kasong non-billable priso. So kung maunay buhaton mga kagalaan, ma-defeated ang purpose nga independent o dili rubber stamp ang legislative department mga sukit paminaw, ang Senate. Independent ang Senate mga higala, dili rubber stamp from the Malacanang. Straight to the point. Muna yung rasyonale. O karon no, bisag tagsa-tagsaon nila ning mga priso ni sila mga higala unya mo barog sa balag mga priso. Dili mi mo surrender. Di mi mo jump ship. Lisod gihapon mga kagilaang konbiktuhon sara anang kalakiha. Kay kining tanan konektado man ning tanan. Nakani si Marcolita ron. Si Marcolita mahigala maoy usa sa mga haligi ron diri sa minority black. Labi na kay abogado masagod kamaosad mga sukit tigpaminaw. So kabantay mo inig Blue Ribbon Committee hearing mga kagalaan. Si Marcolita mo'y Blue Ribbon Committee Chairman pagprimero gyud. Pagkakaroon mahigala baguhay gihimo sang subcommittee chairman. Nga naman mantigo man ni abogado. So og ilang pilayan mahigala ang minority makuha las Marcolita o di gyud mga kagalaan mo ambak. Kay doon na po'y prinsipyo bahala na ang mga priso, ipapriso gid nila mo na ingon si Buying Remulla pasakaan na og kaso mahigala plunder si Marcolita mga kagalaan. Mo ni mga higalay kwan, no? Ni atong paminawon sa kadalis Buying Remulla be. Asa man tunong kani. Atong paminawon sa. Sige. Mo na Buying Remulla sa ombudsman ha. Ako taas kay kog respeto sa ombudsman may gala. Ilang mga empleyado na taas kay respeto. Pero kasi si Buying Remulla nga maoy bag-ong ombudsman ron medyo
Dili na lang ta magduduha pa pag-istorya god. Giwipunais mga higala ang buhatan sa ombudsman. Kaya klaro-klaro lang gina. Straight to the With point. due respect sa mga deprinsipyo nga mga tao, deprinsipyo nga mga empleyado nga naa sa ombudsman. Beato nga paminawon dong. Mo niya kang Remulla sulti. Baka Sige ka na. resolutions within the week na ipa-file rin sa Korte sa Sandigan Bayan for that. Ilang senador po ba yan, sir? Ang iniisip namin dito, 2 o 3. Yan ang tinitingnan namin kung mahihinog na. Pero yung isa hinog na para i-file sa Sandigan Bayan. At least one. At Isa least for one. PI. For PI. Okay, sir. Alam mo na. Malalaman nyo naman yan pagdating ng tamang oras. This week. This week yan. Ang pinag-uusapan natin next week. Iba yung trabaho this week. Iba yung trabaho next week. One senator this week. Baka dalawa. Baka dalawa. Dalawa. May isang Sandigan, isang PI. Okay. Tama ba? Senator. Baka dalawa pa. Dalawa lang. Isang Sandigan, isang PI. Isang preliminary investigation. Tapos, yung mga contractor, puro PI na yan. No? Puro PI. Although may isa pang contractor, baka i-file na namin sa Sandigan. Yun din. Po sa isang senador, ito po ba yung related sa flood control? Baka hindi. Ayan yung conflict of interest lang. Yung kaya more of plunder due to, alam nyo na yun. Sir, is it Senator Joel Villanueva for this week? For PI. For PI? Okay. Oh. And then any clue doon sa yung senator for this week? Any clue kung sino? Si Senator Marcoleta. Definitely, for resolution na. We're about to file it already. Okay. This week, So, hindi Senator Marcolita gyud. Pasaka ang kaso within this week na, Matod pa mahigala ni Ombudsman Boyeng Remulla. Na kana mahigala ko nakasa gyud para nako okay. Saka. Pero kung selective justice mahigala nga wa gyud na igo dito sa minority day. Binuang na kay na. Ang ipang-igo mahigala ang dias minority. Sa majority wa hapsay kay sila. Sumuni ang preskon mga higala. Kini si Boyeng Remulla mahilig kay mogamit sa terminong hinog. Hinog na. Isa hinog na. Hinog na ang Marcolita. Ipasaka na within this week. Pero si Joel Villanueva nabalik og kahilaw. So si Marcolita ang target ron si Manaha. Si Joel Villanueva, mga higala, nabalik og ka-PI. Preliminary investigation. Nya tanawa ha. Si Romaldes mga kagilaan wa gyud taon. Wa gyud. Dili ba obvious mga sukid di paminaw? Kana pong dili kay obvious apil po pasaka kaso ng naa sa majority para dili kay obvious ba? Kini grabe gyud kayong panggukod. So ingon sa mga kagalaan pila man to human na ba to nga preskon? Katon definitely nga kwan. Mahilig siya mo gamit og kwan kana na ang hinog na. Be ibalik ko no dong, balik ko no to dong be katong iyang kwan buhing kane. Gani be? Gigamay lang. Mahilig siya mo gamit termino nga hinog ha. Unya si Joel nabalik ko kahilaw. Ni ambak mas pikas din na hilaw. Sige ko no be. Okay, sige. Rewind lang gamay dong. Bisag rewind lang gamay kanang makuha ang katong Marcolita na. Sige. Sir, is it Senator Joel Villanueva for this week? For PI. For PI? Okay. And then any clue doon sa yung senator for this week? Any clue kung sino? Si Senator Marcoleta. Definitely. Marcolita gyud ha. Sige. For resolution na. We're about to file it already. This week yung kay Marcoleta? Yeah. Okay.
Nagsasampayan ng kaso na sa Sandigan na yan. Ha? Plunder. Plunder, non-billable. Kasama po dito yung mga correspondents niya, sila defensor, yung mga na-implicate po natin. Kasama yan, kasama sila. I don't know kung same forum yun, no? Same forum. Same jurisdiction. Sir, yung status kay Joel, Hindi na. For PI. Pereso, For PI na. for PI. PI na yan. PI pa kan Jewel. Yeah, so, Preliminary tuloy-tuloy. investigation. Kahit na kasi we were abroad, tuloy-tuloy yung correspondence namin sa mga nangyayari dito. Kaya, yan, we just came here to announce that work is ongoing and we will do it. Sir, yung kay Escudero, Malapit na. Malapit na. Isa yan sa inaayos namin, nakasabay na ibang kaso ng plunder na aming pa-file within the next few days, within the next few weeks. Maybe it will take 2 to 3 weeks more for us to file cases in the courts and for preliminary investigation. PI na, naka-PI na yun, di ba? Baka resolutions within the week na ipa-file rin sa Korte sa Sandigan Bayan for that. Ilang senador po ba yan, sir? Ang iniisip namin dito, 2 o 3. Yan ang tinitingnan namin kung mahihinog na. Pero yung isa hinog na para i-file. Okay, posa ha. Mahilig sa mo gamit ang termino nga hinog na. Ang isa hinog na.